sa atin na nagkatauhan. Ang ikan ko sa lahat sa pusang pagay, ikaw kasi dunggan. Ang kanang mga binuhat, magasumba sa iyong balaan. Ikakapos sa kamatayon, ang pagkakinabuhin, wala'y katapusan. Mahal ka sa ginahuli ko, mahal ka sa katungkasi ko. Ang kanang kamay, mayaw, magbabalik, magasayaw. Na ikaw akong hari, ikaw ang akong Diyos. Magasumba sa iyong balaan. Ikakapos mo sa kamatayon, ito sa kinabuhin, wala'y katapusan. Jesus, mahal ka sa kinabuhi ko. Jesus, mahal ka sa kasing-kasing ko. Ang kalalagin, mag-awit, sa pagmaya, magasinggit. Na ikaw ang hari, ikaw ang aming Diyos. Sa imong pagkatao, unang paantig lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay, ang gusto ko lamang. Kapag iyong kabalaga, ang tulong sa Dios, hinuot ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios mahatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, kung tao mabuhi dilik sa panlamang, kung dilik sa matagpulong usap, nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod ng hatan ninyo mga mensahe sa kaluwasan. Kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balahan, kasulatan ko na. Butang may katapusan, mahalaw ang tahanan. Ayaw ang punta sa kanan Sa ikaw. kalibutan, Ang ating oras, alas 4:26 na sa sayo ang kabundagon. Kumusta ka ng inyong mga pagmata? Kumusta sa kang inyong mga pagbangon? Iningat daw na Sabado sa Pizza 3 sa Agosto. Wow! Hindi mausap. Ilan na lamang kaadlaw sa pahuman ang Agosto 28. 28 mga kaigsunan kay 31 naman kita karon. Ini nga bulan. Wala ito pasalamatan ang Ginoo ni ini nga pribilehiyo tagahiyonan nga kita makapamit sa iyang mga mensahe. Maibutan ka natin kanan Luzon, Visayas sa Mindanao, may labi na sa laing mga nasod. O sa kanan mga naminaw din sa Sainipin 95.3 na kanunay kayo nagapapit
o nagahatod sa minsay sa Ginoo laro ug tataw kayo pinaagi sa balang kasulatan nga kanunay gyud nato ipakabit sa matapusan nato pamangkin ako. Dalaygon ang Dios mga igsoon, niningatag na ulapit sa kabutagon kaya hatag ka nato nining pabugnaon nga panahon. Apan ang kainit o kadasig diha sa pagwali sa maayong balita mga igsoon kos Ginoo. Nato kaya kining ipanayon. Kay mao ni pinaka-importante sa matag usa. Hinabi na nining kalibutan na wala to o mga kaigsunan nga imong makita ang nagkalain-lain mga trahedya, mga katalagman, mga kakuyaho, mga kapulba. Wala na ganito yung nabulan o guys, maiso. Niya usahay po yung mga teknolohiya, mga teknisyan sa usaon pag-edit mga kaigsunan, dugangan ba mo? Imbis ang usa, mudag mas. Unang makalingaw mga kaigsunan, magbantay ta, hindi sa kalibutan, kay ikaw o ako, posibilidad na mabiktima ka kung wala kayo ng Ginoo. Apan hinundumi, mabilin sa Dios, mabilin sa iyang saan, mabilin sa iyang pagkamaayo, ay ikaw o ako, sigurado kayo diha sa mga kamot sa atong Ginoo. Ikson. Salamat sa Ginoo sa bisan pa man sa tibok ng panimalay sa tulong ka mga anak. Sa akong pugangan mga igsoon. Weekend karon pa igsoon na. Sabado na gani dahil karon. Kahapon adlaw mo na sa gitawag ko weekend. Mura nga lain na sa mga obligasyon nga atong napatunan. Ano na naputay laing obligasyon des elementary mga igsoon lolo. Ako lagi unang ginawa. Wala na ang Diyos lagi mag-ringo na to kay left and right manatato na trabaho hindi lamang sa ministry kung nalisod ang palibanang Diyos kaya alam masabnas kayuhan sa mga kabataan alam masabnas kayuhan sa katiliban. Unang ito ako mga igsoon, ikaw lang yung mag-divide sa oras. Ito imo na hataging tipo ka to, hindi na kita katulong mag-insong kiyata may igsoon. Sa ngalan sa labing alagdon nga Diyos, sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Kay Ryan Makasaw. Yan ang sa pag-inyong upos nga laga, upos nga higala, upos nga amigo sa social media, Luzon, Visayas, sa Mindanao, Binsalay, mga naso. Kung sa tanong kaigsunan din sa Sign FA, mga kanunay nagasunod din atong mga programa, mga kaigsunan nga gipiyang sa Dios. Dili ko ni akong programa, atoan yung programa. Hindi ko kumuangkon, may survisa ko sa kadako sa kong kinabuhi, hindi ko kumuangkon ganyan ako Although mga igsoon, hindi biyagan na anak mga igsoon kung kari kasaligan ba ka o doon na ba kay tatakos mga igsoon kasaligan ni tanan. Nasalamat sa Ginoo sa tanan karon na minaw sa FM Radio. Nakapanibot ni Mao nga dapit gikan sa kabukiran sa Bayawan City o sa kabukiran dinhi sa Tanay City, Dallas Barangay, Santo Niño, Tanay mga igsoon kanina din hinagasukan sa Sergio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Kung nakadaghang ng utana mga kayo, asa man ang FM Radio, naaragol sa katapusan barangay, o sa layo pas barangay. Nasalamat sa Ginoo, maibutagan natin na mga kaigsunan everyday. Doon na mga tayo mga ikinahanglang i-comply mga kaigsunan. Walang hindi lang kayo magpagtutulong mga kaigsunan. Although mga kaigsunan, mausap na yung papel. Ito pasalamatan ng Ginoo niya nagtanan. O nga ikaw o ako, walay handang mahimo nga dunay daghang trabaho, ikaw na yung magpahiganan. Ikaw na yung mag-arrange, ikaw na mag-manage sa oras kung saan na nimo. Kung nang inyong kapos nga lagad mga igsoon, sa panahon nga video ka mo yung naging pukalit rin kung katulong mga igsoon, bisay pag-link. Kaya usahay ang ako nga natubang sitwasyon para hindi na kaya sa atong physical kabahin, pero ako kinikitugyan ka Diyos Ginoo. Atong panikamutan mga igsoon, mawa man tas kalibutan, matubas na kasibo, mawa man ta magpabilin,
problema sa lumana ang may pagtulunan sa tipong katilipan. Dili na to paniguhaon pa igsoon. Kasi kitang kaapulot, nag-aay kong taas ng mga panahon. Taas kong kinabuhi kinis kalibutan. Apan kumusta man ang sitwasyon o kaibdang. Doon na ba kayo nahimo para sa imong isang katao? Doon na ba kayo nahimo para sa imong silingan? Doon na ba kayo nahimo para sa Ginoong labaw sa tanan kantos Ginoo? Imo na magituman mga kaigsunan ang kasuguan. Bisan dili mo mahimo tanan. Ay pinagkod ko maigsoon. Pastoran, nahimo ginagong tanan ko tutor kita. Sure ka na imong natupan tanan? Ayaw lipungi ang imong kaugalingon mismo igsoon. Ayaw po lipungi mga kaigsunan, pastor, wag ko sabi sa kusang seur pa mo. Bot-bot na igsoon. Unang salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako magiyahan. Iya sa Misa Ginoo karon ang matagusa. Dili magsali sa kawalingon lamang igsoon. Maon ang ato matapit karon isti pabilin. Asa man ta magpabilin? Magpabilin tas pagkaulipon sa kalibutan o magpabilin ta sa gahom sa Dios? Magpailalom ta kanon. Ang ato nga tema mga kaigsunan is stay with God, don't quit. Di kinahanglan magpabilin ta upan kayo ang Ginoo ug ayaw pagundang. Ang imong nasugdan, just continue until the end of our life. Ikinahanglan katapusan yugto sa kinabuhi. Kung ari kas mga military wag kaigsunan, don't quit until to die. No retreat, no surrender. Itang mga Kristohanon mga igsunan kabalota asa ta paingon. Apan punwa ta kahibaw mga kaigsunan malto pas tagasimuwa ta kahibaw. Kung naasa ta paingon o kung sa'y kahimtang sa atong ipadulngan na atlas kita anak. Magluha-luha naman ta mga igsoon. Even sa imong panginahanglan, even sa imong kahimtang karon nga naa makas balatian, naa makas problema, naa makas walaton, naa makas kalisod, naa makas kagubot. Don't quit, igsoon. Gapos sa saat sa Diyos imong kinabuhi. Wala ta sa ari, wala ta sa uti sa Diyos na magtinalawan. Kundi ang saad sa Diyos, pag maisog, pag maigbat, pag makuskanon, kay naako uban kanimo. Wow! God always with us. If ever ikaw sab, dunay insaktong barugan ang prinsipyo katubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo bisan pa man sa tibok na akong panimalay. Sa tulo na akong kamang-anak, sa akong ugangan, sa tanang kaigsunan hindi sa balo, kadapit sa Pilipigan hindi by Pastora Efrain May Agautora. Na akong mag-adlaw at atong magkumasay. Akong bisita ako ni every month mga kaigsunan ng atong kaigsunan diyan. Usa sa atong amigo may igsoon, may 18. Ato po silang ikahibalag, ikauban. Yan din sa panagsing may igsoon. Unang ikaw o ako, dapat mahibalo. Kung ibutang kanunay sa imong una-unang sa labutan, na maayaw gayon ang Ginoo. Dili ganin nimo ibutang sa imong kasing-kasing una-una ang mga maayong butang, mga maayong pribilehiyo kay gihatag sa Ginoo kanimo. Bisag tagaan pagkagdaghang mahandit sa kalibutan. Bisag tagaan pagkagtaas nga posisyon. Bisag tagaan pagkagtaas nga kinabuhi. Dili ka mat-satisfy. Kay way katagbawan ang prinsipyo baruganan kung ang imong kinabuhi kanunay naglantaw sa mga butang dinis kalibutan. Mahimo makang makurak. Mahimo makang makurakot. Isan sa imong kabalinong pamilya. Mahimo matang siro.
gusto lang kitang buyaka sa katugdanan nga ato ramang talikdan kinis kalibutan. Mag-ambot ang mga igsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos. Salamat o Diyos sa imong pagkamay, pagkabuotan. Salamat Amahan sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa imong pagtudlo kanunay pinagi sa walang kasulatan. Ang among kinabuhi o Diyos mainlahin kayo sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat Amahan nilingtap na uglapit sa kabuntagon kay mong hatag kanamo. Aron kami o Diyos maghahatod na usap og mga mensahe gikan sa imong mga pulong pinagi sa walang kasulatan. Bisan pa man sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM. Ini mao nga dapit o Diyos nga nahimo kining instrumento. Aron ang imong mga pulong mga mensahe mahatod sa nakalain-laing panimalayin nga tataw og yano nga ilang sabton o Diyos pinagi sa imong bus nga laban naman. Salamat o Diyos kay ikaw nga gakukot karon ay kamagsamatag sa kanamo. Nga diin magpabilin kaming ligton gikan sa imong paglaom tungod kay ang imong mga saad di gyud kini mapakyas sa matag sa namo pamangkin. Salamat o Diyos bisan pa man sa tulong namo mga anak sa akong ugangan sa tanang kaigsunan nini sa balod sa tanang kaigsunan dapit sa Pilipigan hidin by Pastora April may akap turan Lord ikaw magapanalangin silang kinabuhi bisan pa man o Diyos sa tanang kadapit diha sa tagpuy Lord nga kanunay naminaw nining mao nga dapit Lord I declare blessing sa mata ko sa I declare prosperity ang kadaugan kasiguruhan naragod kanimo Diyos. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Tanglario o ba ni Pastora Russell sa ilang duwa ka mga bisan pa man o Diyos sa among general station manager Reverend Kahim Ryan Makasaol Amahan o ba ni Ma'am Aisa bisan pa man silang duwa ka mga anak o Diyos bisan pa man sa tanan mga DJ sa Shine FM gikan sa Kansong Banding gikan sa Batang Tihil Amahan o sa tanan karon nga naminaw o Diyos nining mao nagapalibot nining mga dapit bisan pa man o Diyos sa akong pamilya nga nakaroon sa Manila ako mga pag-ampo sa kinabuhi ni Pastora Elsie atagi sa kalikon atagi sa kadasig paglaom kikan kanimo dili paglaom sa kalibutan Amahan kaya din ma-focus o Diyos ang iyang muna kasing-kasing nga maayo ang Diyos sa ilang kinabuhi atagi sa kagawasan gikan kanimo o Diyos kadaugan kasiguruhan naragod kanimo Amahan bisan pa man o Diyos sa magkatawhan adunay mga bulawanon kasing-kasing andam nga mutabang andam nga moayuda andam mutubag sa mga panginahanglan ibig sa tibok katiliban o Jesus giyahay usap o Diyos ang among presidente ang mga senador Amahan mga congressman mga gobernador mga mayors mga konsyales o mga barangay captain sa nakalimlaing mga dapit o Jesus giyahay ang matagos sa kami kakinabuhi ay mo silang gikutan sa maungat trabaho aron sa pagtubag sa bisan kung sa panginahanglan sa katawhan ng katiliban. Salamat o Diyos nini mo nga dapit galing mahimok sa kaming instrumento alam sa pagsaysay sa maayong balita aron ang among kinabuhi mahatod kini sa kasiguruhan kadaugan nining katapusan kapanahonan. Salamat o Diyos nini nga tak na dapit sa kabuntagon kami walay hunong ang akong pagpasalamat kanimo walay puas o Diyos ang pagkamaayo ng imong ihatag kanamo padayon kang nag-atiman kanamo Ama padayon kang nag-alima kanamo padayon kang nag-amping sa bisan kung saan kahintag sitwasyon na maabot sa mga kinabuhi sa tanan karon o Diyos sinaminaw nining mao nga dapit Ama i-bless ang ilang kinabuhi hatagi silang kalinaw hatagi silang katagbawan hatagi silang kalipay o Diyos ikan kanimo bisan pa man sa mga katawhan o Diyos nga magkonsulta kung sa may anang buhat o Lord i-bless ang ilang kinabuhi na doon na sila insaktong pundasyon gikan kanimo salamat o Diyos ninyatak na lapit sa kanimo walay buwas sa akong pagpasalamat kanimo kapadayon kang nagatiman kanimo padayon kang nagsuknay padayon kang nag-ambing sa mga kinabuhi labaw sa tanan nining mao nga dapit padayon nimo giampihan o Dios kining mao nga FM radio aron nahimo usab kining kaabang sa ministry nga imong gihatag sa matapos sa kanamo kinabuhi sa tanan nimo mga alagad o Dios sa tanan mga pastor sa tanan mga pastora mga apostolis mga ebanghelista mga bishop o Dios mga reverend ako mga pag-ampo
Iyahay ang matag sa mga kinabuhi. Nga magpabilin kami, nga adunay paglaong di kami kami. Kasamtang aduna pa kami kininhawa, aduna pa kami kusog nga imong gipiya tanawa. Amo kining ihalan minagbalin, amo kining gamiton, alam sa imong kaduganan o kaymayan, nga mahimo kaming sukaranan, mahimo kaming maayong ihiplo sa tibok katiriban. Dili lamang sa kaugalingon na mong kinabuhi, dili lamang sa kaugalingon na mong panimalahin, kung dili ko Diyos mahimo ang kaming good example ngadto sa ubang katawan. Salamat ko Diyos sa inyong pagkamaayo ka ng tamunay sa mga tapos. Ako kang ipasitunggan, ipasalamatan, iningatak na ang kami sa sayong kabuntakon. Dungog himaya, nanghalagot ka ni mo ang tanan, pinagisangalan ni Jesus ang tanan mo rin. Amen. Oh. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ang atong oras karon medyo taas-taas na mga kaigsunan, alas 4:46. Ako lang 43 na sa kapon. Adlaw karon nga Sabado, pizza 3 sa Agosto. Wow. Kanira bang pizza 3 mga kaigsunan, matod pa ang tinibang Agosto nga bulan sa Agosto. Matod pa sa pasilaw, magpagusto ra daw. Unang ayaw sa puno, padala sa mga bulan. Ay mo ingon sa pantao, amoron kay bulan marong asa Agosto di magpagusto ang tao. No. Iya sa tubangan sa Ginoo wala mag-agad og bulan. Wala mag-agad sa kahimtang sitwasyon dinhi sa urok sa kalibutan, kundi nag-agad sa pagkamaayos Ginoo. Atong hinumduman mga igsoon, bisan unsang kahimtang sitwasyon, kung naa ang Ginoo, wala mag-agad sa pista, wala mag-agad sa pizza, wala mag-agad sa horoskop. Ang imuhang kapalaran wala sa horoskop, wala sa kalendar, wala sa bulan, wala sa adlaw, kundi ang kadaugan kasiguruhan nagagikan sa langit untang amahan nga mao ang Dios. Mao nga ang atong topic karon mga igsoon, stay. Pabilin. Wow. Pabilin, duha ra ba gyud ni magpabilin? Magpabilin ka maulipon sa kalibutan or magpabilin ka na nagkakatpon sa pagkamaayos Ginoo. Kay kasagaran na ba mga igsoon na kung madala mawat-an kag paglaom, ayay madala man dayon kas buluhang ihong sa tipok kapaligiran. Maingon madayon ang kuban, muna na ron ang inyong gidagan. Mauna naroy inyong kahimtang kung sa inyong gibali-bali na tanawan na. Nangapordoy na hinuon mo. Nangainutil na hinuon mo. Pasagdai sila. Kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ikaw dapat makabalo ka sa imong gibuhat. Hello. Dili ta magpaulipon sa atong walay hipagkaagan dias pala ang kasulatan. Pasagdai sila kay mao na ilang kalipay. Padayon, pabilin, pagkupot sa saad sa Dios. Kay si diha nga imo ning buhaton, ikaw ug ako dili ug dili kayon pasagdan sa atong buhi nga Ginoo. Di kinahanglan makaigsunan, stay with God, don't quit. Pabilin sa saad sa Dios kung ayaw pagpundan. Kaya kung mahitabo nga muundag ka, nag-ingon ang Biblia, ang mulahutay hangtod sa katapusan, maoray mamaluwas. Inumdumi mga igsoon until the end. Dapat pabilin kang nagpupot sa saad sa Diyos. Dili lamang katapos sa kalibutan, kundi katapos ang yugto sa imong gininhawa. Lord, pasalamatan ko ikaw.
Tanawa ra gud si Esteban, masakit ang iyang kamatayon kay gibato siya kinahinay. Apan wala siya pati ag kasakit, wala siya pati nagibato siya napuno ng iyang lawas, kundi napati niya ang Holy Spirit o presensya sa Ginoo. Lord, maayo ka kapununay. Di kinahanglan imo pusok, fokusan ang pagkamaayos Ginoo. Ibutang sa imo kasing-kasing una-una na maayo ang Ginoo Igsoon. Sa panahon sa katapusang yugto ni Jesus Christ dito sa cross, wala siya nanumbaling sa kalisod. Wala niya huna-una ang iyang kahimtang sitwasyon na giayo na sa dugsa, giayo na sa panamas-tamas. Apan sa katapusang yugto sa kinabuhi, Lord, ito diyan ako ang akong kalagog espiritu kay ikaw may tag-iya nini. Amahan ko. Nabuhat ba nato ni ato ba ni nainanay pagsabot ng balang kasulatan or na inanay tagpagpalayok sa balang kasulatan kay dili kalayhan nga maangin sa kalisod sa trabaho para sa Ginoo. Hello. Or ni aksyon ka naghintang mga kaigsunan kay dili kalayhan maangin sa pagsakripisyo sa mga alagad sa Ginoo. Unya ra ka mo balik kunaan na pos kaharuhay. No, dili na. May prinsipyo sa mga Kristohanon. Dili na may prinsipyo sa tinut-anay na dunay Ginoo sa kinabuhi. Ang prinsipyo sa Dios, no retreat, no surrender. Imo na ba nagipakisaan o minsaan na ka sa panahon sa imong panginahanglan? Minsaan lang ka, Lord, kung makalampas ko sa problema ani, mangalagad yung kunin mo Ginoo. Kung ayuhon kunin mo nini, mangalagad yung kunin mo. Mubiya ko sa pisan kong sang bisyo, tagain pa kong laing yugto sa kong kinabuhi. Ayay, kung makalingkawas na, daghan mang rason. Mga alagad pas Ginoo mo'y mahayan. Mga magwawali pa himoong dautan. Ang among giwali dili amo Dili ni kami writer nini. Dili kita mo'y nagsulat. Kung dili ang mga katawhan kaniadto nga dunay giya sa Holy Spirit gikan sa Ginoo. Dili man ang Dios mismo nagsulat, wala man dihas Biblia kaingon, kundi naabot ang mensahe pinaagi sa mga alagad sa Dios, pinaagi ni Jesucristo, pinaagi sa iyang buktong anak aron mapadayag na ikaw o ako mahal kaayo sa Ginoo. Ang pangutana igsoon, mahal ba nimo ang Ginoo? Nagpuman bakas insakto nga angayan og takos sa iyang atubangan. Wow. Magsisimba ko, pastor. Kristohanon ko, pastor. Born again ko. Wow. Pagkanindot. The question is, imo bang gikinabuhi? Yes, pastor. Nindota. Ipakita o buhata. Bato pa ni Jesus, kinsa may labaw sa tulo nga na nakatuman sa gitawag kaluoy sa iyang isikataw. Niingon ang mapapanday sa balaod katong naluoy o nigtabang kaniya. Niingon si Jesus, halabuhata kay panalanginan kas Ginoo kung maangkon nimo ang kinabuhi mo ay katapusan. Igsoon dili mahitabo ang kaluwasan kung dili nimo ni sakripisyohan.
dili mahitabo nga iuswag ka sa Ginoo kung wala kay paghagok pag-ayo. Ayaw pagandoy sa posisyon, ayaw paghagok mga butang nga perti nimo pagkatapulana bisan sa adlaw gabi maghagok ra ka sa inyo ha. Kanya pastor kay tulog man kaayo matod paspasiaw man kaigsunan usa ka mga ngaingin kanang sa kaingin diha sa Palawan nakalingkawan siya sa dunay sugilanon nga mihungmok sa iya una-una. Grabe katulog kay siyempre kung anak kas kalasangan perting nindota ayo hoy kaayo ang hangin bugnaw kaayo labi nagmamutod sa diha siya nga nakatagpilaw igsoon wa sa kabantay nga duna na nay kaatang niyang dako kay ihalas nga sawa na amay bisatop siyang una-una nga kanunay kung nagkulitok siyang dalunggan ning ingon man ang taong hingatulugon daling kamatayon perti kung tuluga sa diha mga kaigsuunan wa na magyo sa katulog kay sige magyong naigahunghong niya ang taong hingatulugon dali kayong kamatayon pagkaalingkat ko niya mga igsoon kay naa naman ay perting dako ang bitin na tungaw niya mga kaigsoon ang miatra ka mga igsoon ang iyahang alaga nga iro ning buhis o kinabuhi sa diha nga nag-away gilikosan ang iro usap pa siya nakakuha sa iyang gamit kanya hait peking mga gamit mga igsoon pero hinumdumi ang pag-ikaway sa sawa doon na po kay kaalam anak pero merong tad doon lang ni mo ng sawa ikaduha ikatulo maguntol na lamang ng imuhang pinote. Hello dili ni mo kaya ang problema kung ikaw ra dili ni mo kayang sulbaron ang bisan unsang kahimtang sitwasyon nga naangkon kanimo karon kung ikaw ra kauban kanunay nimo ang Ginoo usahay makasubo palandungon nga sa panahon sa imong problema ibin ang imong pamilya dili kasama ibin ang imong kaugalingong panimalay mo'y muhatag pagkabugat ibin ang imong kaugalingong igsoon o pamilya o silingan muhatod pa nimo o kabugat sa imong problema nga imong ipasan apan pabilin sa saad sa Dios kay wala ka mag-inusara sa diha nga ikaw makita ang matinud-anon sa iyang atubangan atong ding basahon ingon ang ikaduhang Kronikas kapitulo 15 versikulo 2 apan ako ning basahon tanan gikan sa versikulo 1 ngadto sa 7 kung unsay iyang mga saad dili lamang ang mga katawhan di sa aran ikaw o ako kita ang sumusunod ni Abraham kang Isaak o kang Jacob mga pinanda mao nga niningtag na o dapit sa kabutagon nga iyang gihatag kanato pabilin kita sa saad sa Dios ingon diri ang ikaduhang Kronikas kapitulo 15 versikulo 2 o niya ko atras ko sa versikulo 1 ngadto sa 7 ingon diri mga igsoon sa versikulo 2 o gitagbo niya si Asa o giingnan pamati kamo Asa o ang tanang katawhan sa Huda o si Benjamin ubanan gayud kamo sa Ginoo kon magpadayon kamo pag-alagad kaniya si Asa o si Benjamin igsoon gipadalan og mensahe kung sa ingon dire og gitagbo niya si Asa og giingnan pamati kamo Asa og tanang katawhan sa Huda at ining Huda mga kaigsunan sa panahon ni Josaphat gisulong sila sa nagkalaing-laing mga tribo o mga hari gitabangan sila
Pero kay doon na may Ginoo na nag-unay patay ang mga kaaway. Walay bisan usang nabilin atong panahon na. Ibati si Josapat o kahadlok apan sa diha mindamok sila sa Ginoo nga labing gamanan. Pinaagi na lamang sa pag-awit. Nagdahig na sila mo igsoon walay hago. Ang ilang hago mga pagdahig na-enjoy pa sila. Wow, grabe sa panahon sa Jericho igsoon na nagdaig lang nangapungkak ang pader sa Jericho. Kung doon na kayo mga problema, idahig. Lord, salamat. Salamat sa mga problema. Ibutang sa imong una-unang kasing-kasing nga ang Diyos maayo kanunay. Ingon diri maigsoon, ubanan gayud kamo sa Ginoo kung magpadayon kamo pag-alagad kaniya. Adon ako'y mga himatmon kung magpadayon. Pangutana, kanya dili magpadayon, ayaw pagdahom nga panalipdan ka sa Ginoo, ayaw pagdahom nga tagan kag panalangin sa Ginoo, o magani ka kapadayon. Mao nga ikaw ug ako ang Dios na hibalo nini. Unang dunay mga sitwasyon mapakyas ka. Kay nahibalo man ang Ginoo igsoon nga kung hatagan ka di gyud ka makapadayon. Kung hatagan ka sa imuhang gusto, magarpo man ka. Mahangbugiro man ka, dili ka kapadayon. Kay naguna-una naman ka maigsoon og dili maayo para sa imong isikataw. Na naman kay gihambing, moingon man ka, ay, naawarbitag makahuman ko, naawarbitag badato ko, wanay agay. Biisag ka na lamang pulunga, masabtan ra nimo, nga moingon gud ka, unya ra badato ko, unya ra makahuman ko, di ba yatakan ti mo balik. Ibalik na ako ng tanan ninyo kadaot, ngayong gihatag ka na ko, away angay. Pasag na imo ang inspirasyon maigsoon ang mga pulong nga dili maayo nga moabot nimo. Hangad ngadto sa Dios. Lord, salamat. Pasalamat yung Ginoo. Kay pinaagi sa mga batik nga mga pulong nalikon ka, nadasig ka, doon na kay paglaom. Lord, salamat. Luyo ni tanan, lonlong kalipay. Lonlon kadaugan, kay ang kadaugan na argyos Ginoo, wala gyud sa tawo igsoon. Ingon diri maigsoon, apan kun inyo ganing siyang isalikway, talikdan usab kamo niya. Tanawar na. Kaya tirabiyo kalaruhan ni Biblia. Kay kun isalikway nato ang Dios, ay kita ra ba dili ang ayan kayang isalikwas Ginoo? Ikon ra ta maigsoon. Usa ka huyong mga kaigsuonan, lupad maganik na aray tornado mga igsoon nga kanang tornado mag-agi-agi area na mga igsoon. Unsa paghapuro na tornado sa tibok at kalibutan, asa na kita puluton, linogon mga igsoon, tayogon, asa na ba Hello. Ingon diri sa bersikulo 1. Tanawar ko ang bersikulo 1. Unya mingkunsan ang espiritu sa Dios kang Asarias nga anak ni Odin. Mo ni ato nga gibasa sa bersikulo 2. O gitagbo niya si Asa giingnan, pamati kamo Asa o ang tanang katawhan sa Huda o sa Benjamin. Ubanan gayud kamo sa Ginoo kung magpadayon kamo pag-alagad kaniya. Wow, naay kondisyon. Kung magpadayon kamo pag-alagad niya, bantayan gayud kamo sa Dios, proteksyonan gayud kamo sa Dios kung padayon kamo mag-alagad kaniya. Apan kung inyo gani siyang isalikway, apan kung inyo gani siyang isalikway, talikdan usab kamo niya.
Versikulo 3. Sa dugay nga panahon, ang Israel wala mag-alagad sa matuod nga Dios. At tingali ang Israel kaniadto mingginta diya sa pagpangalagad sa dugay panahon. It meaning to say, ang Israel dunay mga panahon nga dili mahimong Kristohanon. Kay dili na sila kapangalagad sa taas ng mga panahon. Mo tan-awa ra gud ri. Unsa may rason nganong nahitabo man to? Nganong maon may ilang sitwasyon ni atong panahon na nga dunay taas nga mga panahon nga wala sila kapangalagad, nabi hinungdan. Ayaw kong ing na mga igsoon sa imong pagpangalagad karon. Muundang ka, mulaylo ka, o wala ba hinungdan? Na hinungdan o bisag dili pa na ka mo istorya. Naabay hinungdan nga naigo kas Biblia. Kaya kung naigo kas Biblia mo na imong rason, pasalamati ang Ginoo naigo ka. Amen. Kaya dili buot ang Dios igsoon nga magpabilin ka nga mahimong inosente ato bangas Ginoo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung doon na kay mga sakit nga mga pulong, pasalamati ang Ginoo. Mga sakit ng mga pulong gikan sa imong isikataw, sa imong silingan, sa imong mga igsoon. Dangop nga tos Ginoo Lord. Hatagi ko kalikon nga di gud ko matalaban aning mga pulonga. Dili ko manluod. Kanina bang manluod mga igsoon patod paspasiaw. Ay paloon-loon ko pastor kay moro lupi bang aron lugiton. Ilustrasyon na may igsoon pero bukat ba na. Pasiaw ra ba na mga kaigsunan pero kun imo nang natagag pagtulunan, tinuod man sab. Muna walay mga Kristohanon nga magpalubi-lubi. Walay mga Kristohanon nga magpakaruing nun. Walay mga Kristohanon nga kanang mga parisiyo ug magpapanday sa balaod nga batasan. Tinuod nga batasan imong ipakita. Dayan. Dili mata mga aktor, dili mata mga artista igsoon. Kay dili man amo atong papel, ang atong papel. Layhan matag kadaugan kaluwasan. Ingon diri maigsoon, apan kun inyo gani siyang isaligway, talikdan usab kamo niya. Versikulo 3, mao ni. Sa dugay nga panahon, ang Israel wala mag-alagad sa matuod nga Dios nganong nahitabo man ni nga aning mga panahon nga pinili man unta ang Israel nga nason. Base ni ining atong gibasa, dunay taas nga mga panahon nga wala sila mangalagad sa Ginoo ug talikod sila. Atong ipadayon unsay rason na magoy rason ani tan-awa ra. Walay pare nga nagtudlo kanila ug wala sila'y balaod. Katong mga panahon na mga igsoon ang mga pare gihatagan gyud ning authority. Amen ba? Apan sa diha mga kaigsuonan, nakita sa Dios nga ang mga pare hinay-hinay nga wala nam na magkat-on sa insaktong pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Nasuko ang Ginoo. Ibin gani ang paghalad. Kung imong basahon ang kasaysayan sa Malakias, ang mga pari, mga kaigsuonan, naghatod diha sa sinagoga, naghatod diha sa templo og mga kulang, mga butang, mga piang, og naglagot ang Dios nini. Hello, pero dili tanang pari mga balasobas. Dili tanang mga pari nga wala nagsunod sa kabubuton sa Dios na apay pipila nga mapili. Parihar binas mga pastor sa maura na. Mao nga dinis Pilipinas, dili po tanan nga mga maayong tawo, naasab dili maayong tawo. Parihar na po lain sa Arab country. Nga mo ngon ang tao dinis Pilipinas nga mga abroad ka, paswerte-swerte, wala ang swerte. Naas Ginoo ang swerte. Ang kadaugan kasiguruhan, naas Ginoo. Mausap na kinaiya nila dito. Nga dili tanan nga mga Arab country, mga sadista. Naapay bulawanong kasing-kasing, nga andam, ug dunay kaluoy sa ilang isikatawo, parihar binas Pilipino. Mas grabe pag batasan ng Pilipino maigsoon o mo imusab to. Mangutana ko,
Lain-lain may ato ang lahi. Nakaidugo mga igsoon nga Hapon, nakaidugo nga Kastila, nakaidugo nga Negro, nakaidugo Amerikano, nakaidugo mga igsoon nga mga Ita. Mga dugo nga naglatay sa atong kaugatan, garambol na ni, isiapol na ni. Dili parehag Amerikano nga ilang dugo, Amerikano ragyo na. Hello. Dili parehag mga Chinese, mga kaigsoon nga ilang dugo, Chinese ra na. Mao magani sa kaniadto nga ang mga katawhan sa Israel nakigrelasyon sa mga Palestihanon, mga higanti, naglakot ang Dios. Nganong nahitabo ka na, pastor? Tungod sa emosyon sa gugmang tinawhanon, maibugon, madanihon, dili ka kita-kita. Ayay, gwapahasa, bisag goal its na. Ayay, katsadak lawas, bisag mga pastor pa. Mao ba na'y mentalidad? Mao ba na'y pinulungan sa mga pastor o nagalagan sa Ginoo? Dayo sa kasugilanon mga igsoon, usa sa ato nga mga kaigsoon ni sa pastor, laina ka dito mga pastor uban. Ikaw ka naman. Kiniingon man nga, dili na dita ka pamayian eh. Muna mga pastor ko, ulang pagtulunan. Pastor ka, mo ingon kang dili nakakapamay, sa manwa kay basabasa Biblia. Nagpasabot nga ignorante kas pulong mo sa Ginoo. Pastor, pastora, dili na mo kapanglaki, dili na mo kapamay, dili na mo makidulog sa ubang lalaki, uban nga babae. Manguyab pa mo. Ayay. Hinumdumi mga igsoon, ayaw uwata mismo ang imong kaugalingon. Mao nga ang taga-Israel ni atong mga panahona, mibulag ang Dios o bibiya atong pipila ka mga panahon. Wala naman sila magsunod sa insaktong pagsunod. Ingon dire, apan sa dihang nagkalisod-lisod na sila, mingdangog sila sa Ginoo. Amo na inindot. Sa panahon sa imong pagkalisod-lisod, ayaw dangog sa imong silingan nga mga marites. Sa panahon nga naakas kuwalaton, ayaw dangog ni atong mga tao nga kusog ay manaot sa ignorant ka very easy. Laman si Ginoo sa ginabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi, nga way puas way hunong ang iyang pagkamanasigon sa pagsunod nining atong nga programa dinhi sa FM radio. Kay kung mo dangog ikaw Kristohanon, ning konsulta ka sa dili Kristohanon, ayaw kong ina nga ikaw mainsulto ka. Ayaw dangog sa mga tao nga wala gani kahibalo sa kamaturan, wala gani kahibalo kung unsay pamaagis Ginoo. Muna nga initahin mga kaigsunan, doon natin mga bisita ni mga dapit, pastor, unsa may akong buhaton. Brother, sister, maunay buhata. Ayaw ka pala ka kung doon ay Ginoo. Hello. Dili kay alagad kas Ginoo, ay balos, ay ayaw. Ayaw pa utang, ay di na na mauway. Alikay. Pag-apos Ginoo. Ayaw kahadlok eksoon. Kung naakas katarong, naakas hostisya, hostisya ang ipagawas at tubangan sa Dios. Apan sa diha nga nagkalisod-lisod ang mga taga-Israel, ay, taliktan ba sila? Wala. Nanagunay pagkagsaat ang Dios. Tali sa nasod sa Israel. Nga until now tingali, nagsigi pagira, wa man lagi mapurdoy ang Israel. Imagine nimo, mga nasod, mga kaigsunan nga na dunay Ginoo, wala man lagi mailo. Wala man lagi mapildi. Padayon man mga igsoon, asa matong lugar ang mga kaigsunan. Nga hantod karon sige ang binumpahay gira. Wala man lagi mailo.
Hello kay Dunay Ginoo. Ang taga-Israel may igsoon sa diha nga nagkalison-lison sila, pabilin sila sa saan sa Dios. Ingon dire. Apan sa dihang nakalison-lison na sila, mingdangop sila sa Ginoo. Ang problema kung magkalison-lison na ka, dili Ginoo ang imong gidagpan. Dito na hinuon ka sa silingan nga grabe kayo mga maritisa. Diingnon ka tagam na ninyo sa inyong gibalin-balin diya. Maura man na. To see is to believe. Believe is to see ang tao sa kalibutan. Apan hinumdumi, kung iuswag ka, idato ka, magngangasab na. Muingon sab na, wala agad bitaw ko ani ay. Musulay ko, sulay. Pero dili panalangin as Ginoo, wag tagsam. Kaya ikaw ramang nisulay. Kinakabalo man ang Dios at kining tawhana sulay-sulay ra gyud di gyud tinuod. Hugno gyud ni. Unsa laban ang sulay pastor? Kanang imong balay mga kaigsunan, kung imo ra nang sulay-sulayan di na nimo nalansangan, dili nimo na likonan. Ayay, pag abot sa hangin, luka pa gyud. Hapit taman ting sanggi. Kanang sulay kaigsunan for the meantime lang na. Suporta lang na sa pundasyon sa balay. Doon ay mintay si Pastor tayo kasi from Pulo Pindoy. Ingon diri may sure kung ni pastor og sa tanan nga katawhan sa Dios. God bless sa tanan, dalaygon ang Dios. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mabulokon nga mga mensahe nga imong gipaabot ini sa Shine FM 95.3 Ma'am Roberta Yotrat. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Mga Kristohanon gani nga muingon nga amo sulay-sulay sa ko born again ay hinumdumi unsay meaning sa sulay kulo Kristohanon dili man malilom sa Ginoo kining tawhana hilaw ni sulay-sulay ra ni di na ko ni panalanginan adi luya dayon igsoon kanang sulay panahon na sa tingsanggi dinis kabukiran kaniadto aningon akong amahan mangita ta o sulay sa pre sar kay sari man ko kanang naisanga ningon siya kanang naisanga kay atong nitukhan atong sulayan ning ato ang mga bangon kining ato ang mga pundasyon kay mapuno kining mais di sulayan aron dili mahugno unang ang imong pagkakristohanon karon ayaw gyud nakibutang si una-una musulay ko pagkakristohanon be. Pero gani maigsoon gani sa pagsulay sa paghatag matulpas malakya sulayin ninyo ako. Ang Dios nag-ingon pasulay lang siya. Siya mo'y sulayan dili ang tao. Di ba ablihan ko ang tabuanan sa kalangitan ug ipupo ko ang madagayaon nga walay igong karangan. Maglisod maganit taghatag og tithes. Maglisod maganit sa simbahan kay ingnon kas imo silingan ayaw mo tuon yung pastor diya kadako na laman ang agtang anak igsoon dili ra bagyo ni matalaban mga kaigsuonan og isyo sa gikaingon ko na baga na kay mignawong mga alagad si Ginoo giayo na miglamba-lamba sikat pa sa una ug sa tiil pa na maigsoon gikubalanan ning amo ang lapa-lapa wa nay tunog ka ni maigsoon nga motalapa giayo na miglamba-lambas sa mga problema kaniadto ba giayo na miglamba-lambas mga maritis kaniadto ba until how mao nga naimyo nami sa mga sugilanon nga dili maayo mga maayo ang among gifokusan kay maayo ang Ginoo. Wow. Ang tinud-anay nga maayo ayaw paminaw sa mga daot nga mga sugilanon. Ayaw paminaw sa mga sugilanon nga makahatod nimo kapindihan ibin sa imong kaluwasan. Ayaw paminaw sa mga tao nga wa gani pundasyon sa insakto sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Muna ibutang sa una-una
mao nga ang mga taga-Israel sa dihang nagkalisod-lisod sila, mindangop sila sa Ginoo. Wala sila mindangop sa laing tawo. Ikaw ug ako ayaw dangop sa imong igsoon, ayaw dangop sa uban, kay dugangan yung kagtun-o. Dangop sa Ginoo, Lord, itugyan ako kining akong kinabuhi. Nasayod ko nga kining tanan usa lamang kini kapag sulay nga moabot ka nako. Wow! Hatagan kag kalingon, hatagan kag kadasig, hatagan kag paglaon, kay hinumdumi kung mudangop gani kas palibot tungagan yung kagtuot. Apan sa diha nga makita sa katilingban nga may dato ka, may uswag ka, ayay mingon sa na musulay sa kong mahimong aging. Panhinumdumi, sulay lang. Pagkahuman, kay di masatagaan sa panalangin sa Ginoo kay ning sulay raman. Hello. Moingon na sa pagtao. Si Moises ramay gipili, dili man kami. Pagkadaghan ang rason. Di kahot nagrason ang tao. Ingon diri Mason, mindangop sila sa Ginoo ang Diyos sa Israel ug wala sila pakyasa sa Ginoo. Ipakya sila wala. Wala oy. Base sa Biblia, mindangop sila sa Ginoo sa nagkalisod-lisod na sila. Kung nang ikaw, kung magkalisod-lisod ka, ako magkalisod-lisod ka, ayaw, una-una na sa panahon nga mangayo kag tabang, 100% nga tabangan ka. Doon ay duha ra gyud ka resulta. Tabangan ka or mapakyas ka. Ada na gyud na. Doon na kay ihangyo sa misika tao. Huna-huna ang daan, duha ra gyud resulta. Mapakyas ka o dili ka mapakyas. Apan diyas Ginoo sa diha nga ikaw magkalisod-lisod, dili o dili gyud ka mapakyas. Mainungdan, stay with God. No quit. No surrender, no retreat. Hello. Tanawa si Job. Tanawa ang kinabuhi ni Jose. Tanawa ang kinabuhi ni Moises. Bisan iya mga igsoon nga si Miriam o si Aaron. Apan sa diha nga nakita nagisilutan sa Dios si Miriam. Ingon dayon si Aaron, agalon. Say agalon god. Usa pa ka mosampit sa imong igsoon nga giingon na imong agalon. Nga nagbalatian na nimo hang anak igsoon. Isilutan na sa Dios. Pero tungod sa pagkamainom sa ano ni Moises, mao pa ning hangyo. Giingnan noon siya sa Dios, ako'y magbuot. Kay Dios ko, nakabalokos mga tao. Ikaw Moises, hala tumhana ng akong isuko nimo. Unawa mo ko kay mahimo. Kasi kung saan. Ingon ang 5, niadtong mga panghuna-una, walay kasiguruhan ang tao sa ihang pagpabuhat-buhat, kay daghan man ang kalisdanan nga mahiaguman sa katawhan sa Israel. Kung ang tao kani daghan na yung kalisdanan, mawala yung tas puros, mawala yung tas sa angay, matut pa sa gitar o sa unsa pang mga instrument nga na dunay kwerdas. Mayabag kani ang usa, yabag yun na tanan. Sa taos kalibutan may iksun kung dunay daghan ng problema, mayabag biya. Ma-action pag lisok yung tornilyo mga iksun. Kung dili ko na ka-recover, padayon ko na sa pagkalisok. Malustret ko na. Sige pag yung lisok-lisok, ay nakupa na yung sa mo. Apan tangop sa Ginoo iksun. Duula siya. Sapita siya. Samtang makadugo pa sa siya mga pagsapit. Ingon dire maison, kalisdanan nga nahiaguman sa katawhan sa Israel, walay panagdaitay ang katawhan o nagkapingkil ang mga nasod, ingon man ang mga syudad. Kay gikastigo man sila sa Dios, pinaagi sa nagkalaing-laing kalisdanan. Ang nasod sa Israel gikastigo sa panahon nga sila aming talikod sa Dios. Naa ang nagkalaing-laing kalisdanan.
Apan sa diha nga mibalik sila sa Ginoo, wala sab sila pasali. Wala sab sila i-reject. Wala sab sila isalikway kay ang Dios. Samtang wala pa ang katapusang paghukom, magpabilin ang iyang tugma kanimo ug kanako ug kanatong tanan. Igsuon dili paulahi ang tanan. Kung naa man kasbisyo o kahilayan, hinuktuki, hinumdumi ang imong gininhawa ug ang imong kinabuhi nga nabilin karon, ialaga na sa Ginoo, mga pinanggap. Ayaw pag-alagad kung nagtinga ka na dili na gani ka, kasampit pagpangayo pagpasaylos Ginoo. Ayaw pagpaabot nga ang imong tingog dili na mugawas sa imong baba, aron makapahimo ka pa pagpasalamat Lord, pasalamatan ko ikaw. Sa katapusang yugto sa akong gininhawa. Og ingon ang city mga ekson, apan pag maisugon kamo, pag madasigon kamo, kay gantihan kamo tungod sa inyong gibuhat. Sa diha nga sila mibalik sa Ginoo, nibalik usab ang kadasig, nibalik usab ang kalikon, nibalik usab ang paglaom, tungod kay ang paglaom na argyo sa Ginoo tanan. Ingon diri mga kaigsunan sa Jeremiah kapitulo 17 versikulo 7 ngadto sa 8. But blessed is the one who trusts in the Lord. Apan bulahan ang usa ka tawo nga dunay pagsalig ngadto sa Ginoo. Ikaw ug ako, kung ang imong kinabuhi karon duna kay pagsalig nga tinud-anay, wala ka nagsalig sa imong silingan, wala ka nagsalig sa imong isikataw, even sa imong bana, sa imong asawa o unsa mga igsoon, ang imong gisaligan karon kung naa kas balatian, isalig na sa Ginoo ang tanan. Lord, ikaw tag-iya niini. Ayaw padala sa mga sakit nga mga pulong, ayaw padala sa mga pagmahay, kay ikaw ug ako kitang tanan angayang mahayan ato bangas Ginoo. Walay tao mga kaigsunan nga makamahay sa imong sikataw. Pastor, mauna ni Roy nahitabo nato. Wala. Ikaw mismo nga mumahay sa imong isikataw angayan sa kamahayan. Hello. Ikinahanglan mga kaigsunan matod pa sa Jeremias, but blessed is the one who trusts in the Lord. Bless ang tao, ang usa ka tao, kung ano na sa ipagsalig ngadto sa Ginoo. Ato ning basahon. Kay hinumdumi sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung maglantaw lang kag pagsalig sa imong isig ka tao, dunay mga sitwasyon o kahimtang dili tanan nga dunay kasiguruhan gikan sa uban. Dunay sitwasyon o panahon nga mapakyas gud ka sa imong isig ka tao. Apan ngadto sa Ginoo, di gud ka mapakyas. Ingon diri maigsoon sa Jeremias, ako kining basahon. Jeremias kapitulo 17 versikulo 7 ngadto sa 8. Matod pa diri mga igsoon. Jeremias kapitulo 17 versikulo 7 ngadto sa 8. Matod pa diri mga kaigsunan sa versikulo 7 ngadto sa 8. Ako kining basahon. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Kinsay panalanginan? Kinsay kasulti? Ang Dios. Mangutana ko, kinsa man kinsa may tagyas panalangin? Ang Dios. Dili si sister, dili si brother. Kaya ang panalangin nga naa karon ni sister ni brother, ikan ko na sa Ginoo. Ayaw una-una nga pinaagis imong paghako na dato ka. Ayaw pag una-una pinagis imong profesyon, ni-improve ka. Ayaw una-una na
nga nahimo kang adunay katungdanan sa tibuok katilingban, nadato ka, imuha na, ayaw. Imo nang angkono, di ikot ka, mupaambit nga tus uban. Mahimo makang siro. Imo man ang yakan, ay tanang uban, wala may tiyan, ikaw na may naitiyan. Ayaw. Ayaw, isinirok ang panalangin nga naani mo karon. Kung doon na kay ikatabang, ang latabangi ang uban na kinahanglan. Ayaw pag una-una og tabang sa imong itabangan. Mas nindot nga mutabang gani ka sa mga tao nga dili angayan o karapat-dapat nga makatabang nimo. Kay hinumdumi ang mubalos nimo ang Ginoo. Tinuod, base sa balang kasulatan, apan kung maghuna-una ka ug tabang sa uban, nga nimong itabangan mas dato pay nimo, dili man na magpautang, mubalos man na, automatic man na mga igsoon mangitag pamaagi nga dili gid na sila makautang sa imuhang kapuputon. Mangita man nagpamaagi. Dato gud. Hello. Kinsi di ay mabulahan ang taong migsalig sa Dios. Iniwan. Bisag kinsang tao mo salig sa Ginoo. But blessed is the one who trusts in the Lord. But apan preparation, apan inumdumi na. Apan katong mosalig, iniwan mosalig sa Dios. It meaning to say, ikaw bana, ikaw asawa, ikaw anak, ikaw silingan, ikaw nag-inusara kung imong kinabuhi, imong gikonsulta ngadto sa Ginoo. Mangutana ko, pila ka tawo siya Daniel? Pila ka tawo nga gihulog dito sa mga langog sa leon? Gawas ni atong tulo ka mga ex-amigo ni Daniel na si si Sadrach ug Abednego. Tulo to silang gihulog dito sa horno sa kalayo. Apan diha mga kaigsunan sa paghulog dito sa mga langob sa mga leon, si Daniel ang usa. O si Daniel ang usa ang nag-ampo ni atong panahona, inablihan ang iyang tambuanan at bang sa Jerusalem. Og nakakita gayon og lusot ang iyang mga kaaway nga wala si Daniel mig-ampo sa larawan og Dios sa usa ka hari nito mga panahon. Kung ikaw ug ako himasag og Biblia, wow, di man ka maiskam, di man ka mauwa, dili ka maluya. Kanang mga marites sa palibot, mga luya ra na. Malato ra na, minarites nimo. Hello, kapuya na. Kaya nga naman, wala man kakapuy. Enjoy man ang imong kinabuhi, di as pagpangalagan. Adunay mensahe si Pastor Emidin. Good morning, Pastor. Paog sa tanan nga pinangga mga viewer o listener sa Sign FM. Ang Ginoo padayon nga maglikod o magapanalangin kanatong tanan. Manihapon ta ninyo, Pastor. Salamat sa Ginoo. Aga kong kape na bugnaw na. Nagtimpla ko maikson og kape. Unya usahay kini ato ang Panginoon ba ako na sige gihilot ning ako ang wala mauli ang pagkinagbay. Enjoy lagot. Kasi kita problema na kanang wrinkles, abot na sa litok-tok. Ako maikson mo lang magkumauraw sa akong sitwasyon. Ibig sa akong Panginoon maikson, natural na ako na. Maunay sa ebidensya sa imuhang Panginoon nga nagkabata. Ayaw usban yung profile nga nag-DC pa ka bisag college na ka. Muna salamat sa Ginoo maigsoon. Unsay nahitabo sa Israel? O unsay giingon diri sa Jeremias nga atong gibasa? Nga niingon diri mga kaigsonan nga but blessed is the one who trusts in the Lord. Wow. Only one. Kisa may gipanalangin, kisa may giluwas ni atong panahon ni Daniel, siya lang.
apan ang nabiktima ato, ang makaluluoy ang atong iyang mga kontra, apil ang mga anak. Mauna luoy bihan. Ikaw papa, ikaw mama, maapil di ang mong pamilya. Gilalo dito sa mga langom sa leon. Unang ikaw ug ako na unahin tao ng inyong desisyon. Kung magka-problema mo sa inyong silingan, sa inyong isigatawo, dili biya ikaw rin magka-problema hasta imong pamilya problema biya. Dili lang ta magpadalas emosyon. Amen. Paaboto na to ang insaktong panahon. Ihanay, ihatag ang imong gipangandoy gikan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jilon Nigito Garces. Good morning, Pastor Sam. Wow. Good morning, Usabya. Kumusta man ang atong mapugnaong panahon? Diri mga igsoon, ma-enjoy lang gito. Every day. Nagkalaing-laing mga tao mag-igsoon ng atong ma-encounter. Mga yung advice. Atong hatagag insaktong advice. Aron malinawan ang ilang mga problema. Dili na to duha kag duha. Atong hatagan o paglaom. Paglaom nga gikan sa Ginoo, dili paglaom gikan sa tao. Ayaw ka. Ayaw ka balaka. Damo bisasaad sa Dios. Ako mga igsoon sa Manila, manginaot ko. Walay bisan unsa nga angayang pasulong. Ikaw ug ako, tanang paghitabo sa itong kinabuhi dinis kalibutan, walay angayan pasulong. Kay ang tanan, dunay katuyuan ang Ginoo. Although mag-igsunan dunay sitwasyon nga magmahay ka, apan dangop na tos Ginoo, di ko ka magmahay. Kanunay kang makafocus sa pagkamais Ginoo. Lord, salamat nga hangtod karon do na pa ko'y gininaw. Wow! Ingon ang Jeremiah, matod pa diri mga igsoon, apan panalanginan ko ang tao nga mosalig ka nako. Ikaw ug ako na. Kung ikaw mosalig ka tos Ginoo, dili gud ka pagyason. Base sa balang kasulatan. Kapag mosalig ka ni pastor ni pastora o sa pondo, sa title sa simbahan, maura na muluwas ba na nimo dili oy. Dili na muluwas. Unang ako mga igsoon, di ko mangigo bisag unsang pundok sa katilingban. Gawas ko nas balang kasulatan. Hello. Dili ta pwede maigsoon nga muhukom sa imong sigataw nga moingon ka. Wa na gyud klaro na tawana. Yun sa nimo pagklaro, yun sa nimo pagkahibalo. Nga basig ikaw wala na hinoy klaro. Nga naarabang respect maigsoon na pagpanghukom sa isigataw, grabe ra bagena. Ano na yung mensahe si Pastora MJ? Alas 12:35 midnight na diri. Pastor, wow. Salamat sa kayo. Good night, everyone. Wala ko sa inyo mga kauban na naroon diha. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi. Ninyo, Pastora MJ, nga nagtampo-tampo mo sa mga panginahanglan ni Sister Maria Molier. Tinuon na ko na. Ugtugan pinaglory. Wa po ta talikdi sa pagkamais Ginoo. Itagbo sa siya. O nagamit ang Diyos ug tao. Nabisan pa man siyang pag-travel. Grabe sa. Hinunoa. Kung doon na kay kaluoy, doon na kay usa kalakang na imong pagabuhaton, bunga sa imong kaluoy aron maabot ang tinud-anay nga kaluoy nga imong gihambin sa imong isigatan. Wa man kay kwarta, wa man kay salapi nga imong ikatunol. Ang imong ikatunol ang paghago, ang pagsakripisyo, ang pag-ayuda, paghatag o pagdasig sa matag usa ni adto wala na ipaglaom dinis katilingban. Unang usa sa atong amigo igsoon, pastor usa may anak ko ng buhaton, mao ni buhata. Wala na to dugangi o kainit kundi paglikay o buhata ang magpabiling mapinabsanon at tubangan sa katilingban. Kaya mao na ikalipas Ginoo. Apan ayaw lang o kumpiyansa. Anak lang.
Kaya kung kampante ka, kumpiyansa ka kayo, usap-usap na panamas-tamas mismo sa imong kaugalingon. Ingon diri maigsoon sa 8. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ni ini ngadto sa sapa. It meaning to say, kung ikaw adunay pagsalig sa Ginoo, mahisama ka sa usa ka kahoy nga dapit sa sapa. Na kung moabot gani ang hulaw, moabot ang mga problema, moabot ang bukid sa pagsulay, mga balatian man, kawalan-on man, even wa na kay ikapakaon sa imong pamilya, duola ang Dios. Kay mo gamit sa tao nga mahimo makatabang sa imong pamilya. Ayaw pag-focus sa katao lamang nga moingon ka kinitawa na makatabang kunin ako. Kay dato ra ba gyud ni? Kwartahan ra ba gyud ni? Bilyonaryo ra ba gyud ni? Dili tanang bilyonaryo na kanunay nimong nagsuporta sa tanan nimong mga panginahanglan, muhubas yun na. Apan ang pinaka-bilyonaryo, ang pinakadato o pinakagamhanan, maurag yun ang Ginoo. O wa na ilahin pa. Kaya niyang usbon ang kasing-kasing sa matig-ang tao sa tibok kalibutan. Kaya niyang dugmokon ang kahiong batoong kasing-kasing pinaagi sa gahom sa Dios. Wow! Kayas Ginoo nga usbon ang dagan sa imong kinabuhi tinis katalikban kundo na kay Ginoo. Laro siguro nga ang imong kinabuhi haong Dios Biblia pauna. Ayaw na pagdaghag problema. Ayaw nagdaghag introduction. Ayaw nagdaghan o gamit og mga coloring. Basig mabuling-buling na nainoon. Kanang mag-drawing ka, naanay gihanay kung unsaon nimo pagpaanidot sa imong drawing. Apan kung daghanon nga nagani na nimong drawing maigsoon na bisag kinsa digo nakabasag unsay color diha na paingon. Hello, nakuha ba nato ang gamay sa Pinay? Mao nga ikaw ug ako, kung naagas problema, bisan asa ka, mangayo ka sa disyon, unya mo duol ka dito sa mga tao nga wa ka ni pundasyon diya sa pulong sa Ginoo, dugangan magyud ka. Ingnon man ka doon na kay kaaway, ingnon, patyan na! Dadanag ra ba ng mga tawana? Di ba? Ikaw sapot, ingon ko ka, ay, maura na ini sa iyong solusyon, patyon na ako eh. Mangutan ako, kung makapatay mo, asa mo paingon. Kung mapatay mo, asa mo pong mo paingon. Kung magpadalagan ikas emosyon, us mga tao nga walay makaagan sa balang kasulatan, kay dugangan magin mo. Sure ka na magmalinahon kang makapatay ka? O ang imong napatay, asa man pong paingon. Hello, ayaw dagot sa mga tao nga wala diha sa balang kasulatan, kundi dangop sa mga tao nga may hadlokon sa Ginoo. Tanaw ra kon si Dario. Niingon si Dario, luwason ka unta Daniel sa imong Dios sa imong galagaran. Giluwas si Daniel wala. Giluwas oi. Wala may lahi pamagi si Daniel. Minduol man siya sa Dios, giablihan pa na yang bitan. Grabe. Ikaw ako nahimo ba na nimo? Nga sa diha kaming dangop kas Ginoo, mahisama ka sa usa ka kahoy nga dito na tarok kung nahibutangan sa daplin sa kasabahan. Wow! Hinumdumi kung ang imuhang prinsipyo baruganan naa sa balang kasulatan, bisag taas nga kalamidad, bisag taas nga mga bagyo, bisag dugay ang pagsulay, apan nakatarok na ang gamot sa minsayas Ginoo nga nas imong kasing-kasing una-una. Lord, dili ug dili na gyud ni mapuka ang punuan nga akong gibarugan kay lig-on na kini pinaagi sa imong tabang. Dili ni bala. Atong basahon pagpadayon. Tan-aw ra ko. Ingon diri, mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Bukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Grabe ay. Mudagan ang mga gamot paingon sa sapa. Sabot mga kaigsuonan nga moabot na gamot dito sa sapa. Ayay pagkaanindot na. Grabe. Dilit na.
mapugan ang blessing unya nga moabot nimo. Apan anandam ay pasig mausab na pud imong batasan. Mahapugiro na pud unya kaayahay. Hinay-hinay na puputol ni gamot, pastor. Yes, hinay-hinay na puputol. Kay modanag man. Ingon diri maison, dili siya mabalaka kunting init. Siyempre, ang mga gamot tindakan dito sa saba. Wow. Pamaagi, pastor. Basaha ang Biblia, ikinabuhi ang Biblia, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Sa kinsa pang pundasyon o relihiyon sa katilingban, dili na makaguba sa imong prinsipyo batasan kung ang imong batasan haog diyas palang kasulatan. Hello, di man ka maminaw katong mga reject. Di man ka maminaw sa mga isyus. Ang imong gibarugan maigsoon ang pagkamaayos Ginoo. Lord, mahayo ka. Walay ni bisag kinsa makaguba sa imong pagkamaayos sa akong kinabuhi. Wala. Di sa relihiyon pa sa katilingban. Unsay giingon diri? Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili malaos ang iyang mga dahon, kun dili muulan, dili gihapon siya mabalaka og magsigi siya pamunga. Ang grabe ay. Even gani ulay ulan. Atong imaginon pila ka bulan way ulan dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Negros. Nangamala na ang problema manggon mga igsoon. Kung ang mga kasapaan, mga mala na, maunay lisod. Hinumdumi mga kaigsunan gamay nga sambingay. Kung moabot ang panahon ang kasulatan takupan ang kasulatan, sama na siya sa ilustrasyon nga mamala na ang kasapaan. Ikaw o ako, mangita yun ka, o minsan Ginoo, uhawon yun ka. Apan, nining panahon na, samtang doon na pa'y sapa, samtang doon na pa'y linaw, padayon pang nagdadayday ang minsan Ginoo sa inyong kinabuhi. Ayaw hulata nga mahubas nga tit-an na ta sa pagwali even sa social media. Dili na ta tugutan nga makawali sa mga simbahan. Hubas na. Apan samtang aduna pa'y panahon, padayon mo kitip ang minsan Ginoo sa inyong mga kinabuhi karon. Time will come, inyong ubos na alagan. Ikaw o ako, aduna tayo kinakbanan dini sa silong sa kalibutan. Apan hinumdumi ninyo ang mga mensahe Ginoo, mawagtang manta sa tibok kalibutan. Kay ikaw o ako lumalabay lamang sama sa kinabuhi ni King David, sa mga amahan, sa mga amahan. Apan ang mga pulong mga mensahe nga atong madunggan pinagis palang kasulatan, maunay mo hatod paglaom, kasiguruhan kadaugan sa matag usa nga magpabilin sa mensahe Ginoo. Dili magpabilin sa mga relihiyoso dinis katilingban. Wow. Ato pa nasabtan. Ato pa nasayran ni Ison. Ikaw o ako, dapat tunay mensahe Ginoo. Day and night, every seconds, dapat tunay mensahe Ginoo sa iyong kinabuhi. Kay maunay mahatod nimo kadaugan, kabaguhan kausaban sa dagan sa iyong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastor Emejane. Amen. Kung ang imong pundasyon sa pagtuo naa kang Kristo Jesus, bisan unsa pa ilaylo sa kalibutan, magpabilin ta diha kang Kristo. Yes. Bisan unsa pa hatagang kang pribilehiyo. Mingon, bali mo dire, Pastor, kay madatugin mo. Sure mo? Naaban ninyo ang kadato? Wala. Naas Ginoo. Di ko mo muso, di ko mo tuo ana oy. Nga moingon nga bali mo diri, Pastor, dato lagin mo. Kamo ba'y tag-iyas panalangin? Balis amo pundok, kay siguro gyud mo maka palit mo gyud SUV, bot-bot. Tinuod na ison.
daghang ay mga pasalig, labi na pasalig mga kaigsunan, nya dili haom sa balang kasulatan. Ayaw padala. Hinunoa, barogi, at di man na ang imong pagkakristohanon. Padayon maigsoon nga malikon. Ingon diri maigsoon sa panultihon mga kaigsunan, kapitulo 4, versikulo 26. Ingon diri mga igsoon, unya mo atras ko diri sa 1. Ingon diri, tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton. Gikinahanglan manggod ang atong buhaton kanunay sa matag adlaw, tun-i gyud na. Mao man gani nga ikaw mahimo kang walay ayos katilingban, kay nakadungog ka og sugilanon sa usa, nakadungog po kag sugilanon sa usa, imo pong giyaw-yaw gipanugid og nadaot panaot ang imo nadungog sa pikas, panaot pud sa pikas, ikaw sab nanaot sab, pareha na mo buot. Nga wala gani ka kabalo, imo ra nang dinungog-dungogan sa katilingban, imo ra nang nadungog-dungogan sa imong sikataw, otro sab ka mananaot. Mao nga kung makadungogan ni kagsama ni ana, tun-i, usisaha, eksamina, klaruha, o unsay mga paghitabo. Kay ikaw o ako doon na bagay mga rason bisag kung saon pa. Munang sa akong kinabuhi, makadungog kong inana, mo ismail lang ko. Dili na ko mo musagbat, makadungog ko inana nga mga pagdaot nga sa isikataw, ako ang tutukan ng tao. Tinuod ba ka ni istoryahaan ni ay? Dili ba kaha ni pangmarites? Mohilom lang gin maiso, kaya di makumukaga. Labaw sa tanan, musibat na laman ko. Hello? Ano man? Huwag magkakabalo. Sa sitwasyon sa tao nga gidaot pag-ayo, nga mao ba na iyang binuhatan, huwag magkakabalo, kaya huwag makadiha. Nya ikaw pa'y perting pagkalamiah. Way angay. Mao nga sa tanang pulong nimo, o si saha, tun-i pag-ayo, aron kadili makadaot sa ubang mga tao. Klaro dili. Mao nga ikaw ug ako magbasa kag Biblia ang imong kinabuhi na agyud sa pulong sa Ginoo. Pinaangay gyud. Di magkamo desisyon dayon. Ingon diri tan-awan lang ko diri. Manultihon kapitulo 4 bersikulo 26. Ada pa ko'y Biblia diha. Kaya ito ni klarohon. Naghiskot kinig kaalam. Unya mo atras ko sa bersikulo 1. Nga kung dili ganita magpabilin sa Ginoo igsoon, grabe ha. Maapil ta oy. Ingon diri mga igsoon. Sa 24. 26. Tan-awa ra ko diri. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton. Hello. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton. Kay kung ang imong buhaton wala na imo na tun-i, nindrikta ra ka igsoon, wa ka ni kakabalo ug unsay pamaagi ug unsay resulta sa imong gibuhat. Ayay. Goodbye Philippines sa igsoon. Tanaw ra gud. Biblical bini mga igsoon. Ingon diri. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton ug bisan unsay imong himuon, bulampos gayon. Siyempre, ang imuhang pagbuhat maigsoon, imo gyud ang giayo posisa, gi-examine. Giayo ginamay guna-una, sakto ba gini Ginoo? Gusto ba ni? Dili kay nakadungog ko kag istorya na naot sa pikas, agay ingot bitaw sa. Otro ko kang mananaot, bitaw sa unya ikaw otro ko kang naminor sa palibot, otro kong mananaot. Aga-angay na lamang mo. Sa pasigaw pa naman yung angayan na lamang mo, tingkito na lamang. Ayaw. Ang atong oras mga kaigsunan, wa pa may alas 6. Tinuod man ko na, ako ning basahon nag-iskot kini kaalam. Ang tao magialamon mga igsoon, dili na nimo bas mistil-mistilian pag istorya, bulak-bulak mga igsoon, maminaw gyud ha. Dili man ako desisyon na yun. Unang doon na ko'y mga doon na tayo mga katauhan nga
kanunay nagsunod dire, dili na mo intro dayon. Musagbat tayo mo Exxon, maminaw pinagpila ka. Si Pana Mulantaw. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Dolingoy o Brother Dolingoy, Rene. Good morning, Pastor Safri. Kumusta dalay kon kaayo ang Ginoo nining kabuntakon? Mao nga sa atong desisyon mo Exxon, dili gyud ta magdali-dali. Magkara-kara dahil sa atong desisyon, tanawa ra ko nag-iingon des Biblia, ako ning Osborne Beck, klaro na to nebe. Kaya kung magpadalatas atong emosyon lang na ato ang paharion sa atong kinabuhi, dili gikas Ginoo, mapakias magyud ka man. Labi na dili ka maminaw sa San Jesus sa uban, ayay. Moingon man ka, ay mauna ni Pastor, mauna gyud eh. Sure ka? Tanawa na ko direksyon. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton o bisan unsay imong buhaton mulampos kayo ka. Likayi ang daotan og lakaw ang tulid ayaw gayud pagtipas bisag usa lamang kalakang. Sa diha nga imong tun-an masipyat ka ni kag usa kalakang tipas yo ka. For example, ay finishing in line. Naka nagsubay sa gitawag river, sa tip, sa daplin, o niya sa kilid pangpang. Masipyat ka ko sa kalakang, tingkagol yung kas pangpang. Dapat imong tunan ang matag desisyon nimo. Lord, ikonsulta nako ni nimo. Kung imo ni kabubuton, di yun ni masipyat. Kay imo ni kabubuton. Apan kung kabubuton lang nimo ni, nga tao maikson nga musikat ka, ayay, balik yung ka. Munang akong asawa, layo pa ang iyang pag-apply pag-adto sa Saudi Arabia, naanay revelation ang Ginoo. Wala pa pila ka bulan, Lord, naagunay panahon ang akong away mo adto sa laing nasod. Wala pa siya nag-apply. Mismo ang mga lagad sa Ginoo, ako nang suginla ni ini dito pa ko sa Cebu ani. Wala pa ang FM radio sa 101 ni atong mga panahon na gikan pa mi sa Cebu ni atong mga pipila ka mga tuig. Dunay revelation ang Ginoo in one night. Nagsunod ang revelation. Ako silang giingnan. Salamat Lord. Nga doon na kay pinasay nga imong gipauna sa imong alagad. Wa pa ko diri nagsugod. Wa pa ko nagsugod mga igsoon. Og sulod ni ining mga istasyon. Even gani pag opening diri, di ko layhan mo sulod. Naghulat ko sa insaktong panahon. Ang inyong ubos nga alagad magpabilin until now. Naanay revelasyon ang Ginoo. Mao nga ikaw o ako, una-una igsoon ang imong desisyon. Kung tinuod ang revelation, tinuod yun ang revelation. Apan imuhar ka ng revelation, imuhar ang tawag-tawag, balik ka. Klaro dili. Ako nang basahon ang naghisgot ka alam, versikulo 1. Sa ato ang kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa una. Tanawa ra ko. Ako nang basahon ang kaayuhan sa kaalam. O sa may kaayuhan sa kaalam, pastor, kay kung wa ka ni kay kaalam, tanawa sa King Solomon. O sa may iyang gipangayo, kaalam kay palo. Napa bay lain? Nangayo ba siya taas ka kinabuhi? Nangayo ba siya musikat siya? Kay kung sa imong kinabuhi karon, nga mahimo kang pastor, mahimo kang pastora, aron musikat ka sa katilingban, pastor, pastora, pastor. Dili na siya mao igsoon. Imuhar ng kaugaling tawag-tawag. Dili na tawag gikan sa Dios. That is imuhar ng calling. Maunay munod-nod nimo mga igsoon sa kalautan. Ngano man manimuha man ka, himaulaw man ka. Nya manaot na hinoon. Dili na siya mao igsoon base sa palakasulatan. Tanawa ra ko diri. Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matnguni kini nga makabaton gayud kamo kahibalo.
Kay kung wa gani ka kahibalo, wa gani ka, di gani ka kabato, o kahibalo, bisan sa imong kinabuhi, dili mo salig ang imong isikataho. Apan hinumdumi, bisan sa kayano nimo pagkatao din sa katilingban, even sa taas ka posisyon, pwedeng mo salig nimo kay doon na kay Ginoo. Tanawa ra to si Dario, sa diha nga napamatunan nga si Daniel wa gyud sa isala, ikuha niya katong mga balasubas nga mga tao, hala itambong na sila og nagama og kasulatan si Haring Dario. Karong adlaw ang Dios ni Daniel maoy atong simbahon o kahadlokan sa tibuok natong kinabut, kay siya nagpamatuod nga giluwas si Daniel bisan sa langop sa mali. Apan kung dili ka ni tinuod kag kinawahan, hello, mahimo kang mapasiga buhon lamang sa imong pagaling. Kung di gani ka maminaw sa Diyos, di gani ka maminaw sa mga alagad sa Ginoo, igsoon. Ingon diri mga igsoon, oh. Ang gitudlo ko kaninyo, maayo busa hinumdumi kayo ninyo kini. Ang gitudlo sa Ginoo, hinumdumi kayo kini. E kung dili gani natin hinumduman mga igsoon, namura na ro. Gitudloan ako sa akong amahan, niingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo, og ayaw kayod kini hikalimti. Tumana kini, og makabaton kag kinabuhi. Tumana kini, og makabaton kag kinabuhi. Dunay mensahe si Brother Pops Dillon Minggito, amin. Ingon ang 5 batuni ang kaalam, og ang maayong pagsabot, ayaw isalikway o ayaw ikalimti ang akong gisulti kanimo. Ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, ang tinud-anay nga mga alagad sa Ginoo, musulti kunis kamatuoran, dili pwedeng pungan. Kaya ang kamatuoran maigsoon wa ta pinagkagawasan, wala ni giila nga inilas katilingban. Wa tay giila mga pastor, mga pastora. Mayngon po ta sa tupad iga ka mahadlok pastor. Pinaagi sa palang kasulatan, wala tag-iingon nga watay respeto. Kay mahandok man usahay ning tawo, moingon man, ay senador ra bagyo na ay, presidente ra bagyo na ay. Ayaw, unaas pulong sa Ginoo di isulti, nahadlok na si Daniel. Nahadlok na si Jonas. Ay nahadlok na to si Jonas ng pastor. Pero sa diha nga hapid na siya namatay, nawala iyang kahadlok isa. Bahalang mamatay ko anis ni Ninive. Kabalo ra ba ko pagkaisuga ra ba tong hari dito? Patay do ko ani. Namatay mas Jonas wa oy. Ang hari man hinuon na hadlok, nagiingon si Jonas dito naglakaw. 40 na lamang kaadlaw. Mga nulumulupyo din sa Ninive. Og di gani mo maghinusol, og dili mo magbangko sa inyo kinaboy, mga matay gumong tanan. Nagiprangkahan niya. Pero dito sa Gomora sumuna, pwede kung pala sa basa, awa may nahimo mga igsoon silo. Iingnan sis man malulog na tanawon, hala panggawas na mo diri lot. Pwede naging madalang ni mga tao diri, pwede naging pagkadaotan na. Patay sa. Huwag tang usap ang subuna, Gomora mga igsoon. Nabatoy nahimo? Wa. Unang ikaw o ako mga igsoon, dili sayon, dili lalim. Kung mahimo kang alagad sa Ginoo, kung taspukan ka, kung hadlukan ka, kabuyan ko kang trabaho para sa Ginoo. Labi nagwa kay kwarta, labi nagkanunay ra kang naguna-una tiyan, kung sa'y usulod nini, inumdumi, walay alagad sa Ginoo magipakurawan. Walay alagad si Ginoo sa panahon ni Isaias, sa panahon ni Elias. Nagamit instrumento ang Dios sa usa ka balo o sa usa ka anak. Ipakaon sila mga kaisun. Anak, ihatag mga pagkaon pinagis mga langgam. Ingon diri may suon, ang pagbaton o kaalam mao ang labing maayong butang
nga imong mahimo ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panahon. Grabe. Ang pagbaton og kaala maayong butang. Ikaduha, sikan ang pagsabot. Igdi sa kasabot mga ekson sa kaalam nga naa nimo, mahimo makapag-alam-alam na lamang hangtod ikaw magsakripisyo sa kaalam nga wa nimo sabta. Hello. Klaro dili. Kay may mo mag-alam mo sa imong paugalingon kay wa pa nimo sabta tinuod ba gyud ang kaalam nga naa nimo. Kaya kung ang tinuod nga kalam na mo, dili ka madali madiscourage, dili ka dali maiganyo, magpailog ka, magpaabot ka sa insaktong panahon nga ihatag yun na nimo gikan sa Ginoo. Hinumdumi mga kaeksona, schooling, dili calling. Schooling that is course. Kurso na kayo mo ng eskwelahan. Apan ang calling from God. Mao ni tinuod. Hello. Wa na to ang gaming sambingay. Bato pa ni Pastora Imijin, mausap na ang mahitabo sa katapusan ining silot sa Ginoo. Tinuod pagod na. Kay mga tao mahimo mang mangyalamon. Apan walay kahibalo sa pamaagi sa Ginoo. Dapat kung doon na kay kaalam na imong nahuptan, sabta na o pinuod ba ng kaalam gikan sa Diyos. Amen ba? Nausahay kining tao maigo dayon mamuligi man. Maupay magmaritis. Ning reklamo. Dili mo makareklamo sa mensahe sa Ginoo. Kaya inyong ubos nga agad, igo raming nagbasa. Igo ramin naghatod og tata og yano nga mensahe gikan sa balang kasulatan nga angay natong i-broadcast even sa tibuok katilingban. Hello. Unsay giingon dire? Oh. Bersikulo 5. Patuni ang kaalam ug maayong panabot, ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan kaniini. Wow! Higugmaa siya o bantayan kaniya. Ang pagbaton o kaalam mao ang labing maayong butang. Imong mahimo ang ikaduha. Mao ang pagbaton o maayong panabot. We must understanding in everything. Dapat imong sabton ang matang butang. Mga sitwasyon, mga kalisod, mga kawaladon, mga kasakitan. Kaya kung dili gani nimo sa ito, bisan na patay kaalam. Di ko ka kasabot. Atras ko ka. Ning abanti ka ko sa pastor, this is my calling. Ikaw rin ay calling. Ano na yung mensahe si Brother Pangelo Ningito Garces from Lapu-Lapu. Nahitabo na karon, pastor. Doon na yung mga bugal-bugal. Kung na ay mga evangelist, maunay ipadangat ang mga trahedya na anay mga lunok o sa Manila o sa Lain. Yes! Mas grabe man ang tao, prinsipyo, kanang mga prinsipyo sa mga taong bugal-bugalon. Mga mas nindot pa silang introduction, mga pagdaot. Pero mauna po na yung maka-encounter, ay. Loya pas, ulod. Tinood dili. Dili pwede nga maayo ratas introduction. Mura tag motor nga tostro. Kisa may nakahibalo sa motor nga tostro. This is a parable, gamay nga sambingay. Kung ikaw nakahibalo sa kahimtang sa motor nga tostro o four-stroke, mauna sa ikalainan sa diha sa long distance o diha sa short distance, kanang two-stroke maayo ranas arangkada. Pag abot sa pila ka kilometers, overheat na, di gani nakabot o dumanggiti. Dapat sa imong pagpangalaga, labaw pa ka sa gitawag four-stroke.
Kisa may labaw, 2 stroke or 4 stroke? Kompyuta na. 1 plus 1, 2. 2 plus 2, 4. Moingon po ka, bisag itapat pa ng 2 stroke. It meaning to say, 4. Moingon po ka, itapat po ang 4, i-times ang 4, pira may labaw. Dapat na akay kahibalo. Kung doon na kay kaalam, makasabot ka sa kaalam nga naan nimo karon. Sigurado ha, o sisaha, eksamina. Nga ang kalaka kahibalo o kaalam nimo karon, masabtan nimo ang lintunganay nga makasabot ka sa imong sitwasyon. Kung mangalagad lamang kas Ginoo aron ka madato, mahimo kang pastor aron ka musikat, ibin sa katilingban, na moingon gyud ko, di gyud ka magdugay. Introduction pa lamang, atras na kang daan. Mao nga sa akong kinabuhi igsoon, ang akong ministry is my own family. Gitun-an ako kung unsay panginahanglan sa akong pamilya. Wala ko nagpundar sa kaugalingon kung dili na ko kayang mubuhi sa akong kaugalingon mismo kaniadto. Mo na klaro igsoon. Akong gi-step by step. Lord, kung wa ko insaktong pundasyon, ibin sa akong kaugalingon, nga dili ko angayang makabuhi sa akong kaugalingon, how much more kung magpundar kong pamilya, nga di magani ko kayang mubuhi sa akong kaugalingon. Sakit ba ang Biblia? Dapat doon na kay kaalam. Sa diha nga kaya nimong buhion ang imong kaugalingon, kaya sa kang mubuhi sa ubang pamilya. Kung kaya kang manage sa imong pamilya, how much more kaya sa nimong i-manage ang imuhang ubang pamilya. Kung kaya nimong i-manage ang ubang pamilya, ibin sa katilingban, kaya nimo nang i-manage kay dunay Ginoo nga mag-uban kanimo. Tinuod ini, tinuod na. Kay wa ka nagsalig sa imong kinaadman, nagsalig ka sa kinaadman gikan sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y mugiyan nimo, pastor, pastora, mao nay buhata kay dunay revelation gikan sa Dios gipadayag nimo. Wow. Apan kung ikaw ray magtawag-tawa, daghang kang mga pagbasol. Mauna hinuon ni karon. Ikaw ray anay ang basulon. Labaw sa tanan di ka maminaw sa suggestion sa ubang mga tao, labaw sa tanan mga alagad sa Ginoo. Matag usa mga kaigsunan, pastor, mga pastora, kami mga alagad sa Ginoo, nagkalain-laing mga sitwasyon, nagkalain-laing kahintang, nagkalain-laing proseso diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ikaw ug ako ray nasayod niini. O klaruha, eksamina, o sisaha, kung tinuod bagyo ng calling from God. Kay di ko na nimo basta-basta piliton ang imong kinabuhi, tinis, tibok kalibutan. Ang gihulat sa Dios, kasing-kasing na bulawan, kasing-kasing na anda mo sakripisyo, kasing-kasing na anda mo sacrifice, ibin ang iyang kaugalingon, ibin ang iyang pamilya, kaya niyang i-manage uban ang tabang sa Ginoo. Ayaw hikalimti yun ang Ginoo. Ayaw hikalimti ang pagkamais Ginoo iso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pat Gilo Mengito. Amin, salamat sa Ginoo. Amin. Dalaygon ang Ginoo. Walay katapusan gikan sa Saudi Arabia. Ang hinaot ko ikson. Nandun na tayo nakapunan. Kung nahibalaan sa walang kasulatan, dili pwede mula mitag kalit. Apan sa lintunganay, luyo nilang tanan, huy pas abaga. Hello, ton anato, kung saan kaalam. O sa diha nga ada kang kaalam, ton ina, kung saan mo pagsabot ang kahibalo na naani mo keso. Unsay gingon dire? Pamati ka na ko anak, matguni gayon pag-ayo ang gisulti ko kanimo og makabaton kag taas na kinabuhi. Wow! Sa diha nga ikaw makabaton sa kahibalo gikan sa Ginoo, sa diha nga ikaw makabaton sa kaalam ug panabot gikan sa Ginoo,
mutaas sab ang imong kinabuhi. Maunay promise ni King Solomon gikas Ginoo. Unahadaan ang kaalab gikan sa Ginoo. Unahadaan ang pagpanabot gikan sa Ginoo. Kay tultulan ka, giyahan ka, manduan ka, brother sister maunay buhata. Sigurado ang kadaugan kasiguruhan maangkon nimo kanako kanatong tanan. Dili lamang namo, dili lamang ni pastora, dili lamang nimo kun tanan kun layhan magkat kun sa balang kasulatan pwede mo sama niini apan laruha tinuod ba gyud ang tawag. Ingon diri maigsoon ang 9, siya ang labing dakong dangop nga imuhang mahuptan. Tanawa na ko diri. Kuning basahon 8. Higugmaa ang kaalam og ang higugmaa ang kaalam og himuon kaniyang bantugan. Ah, grabe. Dili kaalam sa kalibutan ha. Kaalam gikas Ginoo. Unsay giingon sa Biblia? Tanawa bersikulo 8, tanawa na ko do. Ingon diri, higugmaa ang kaalam og himuon ka niyang bantugan. Kinsa imo himuon nimong bantugan? Ikaw? Nga naninguha kang musika? Dili oy. Unaha ang Dios, unaha ang pagtuman ang iyang mga sugo. Ikinabuhi ang iyang mga mensahe. Makunsa man mga igsoon nga mo nangandoy ka grangko, nangandoy ka og sikat. Wala magani ka disiplina mismo sa imong kaugalingon. Mawala magani ka sa kuros nga sige tawag pagpaupos, pagpailo, pagpugong. Maayong kinaiya, maayong batasan. Daghan pag-ayong angayan natong tunan. Daghan pag-ayong mga igsoon nga angay natong i-examine sa atong kaugalingon. Ibig sa ating pinulungan. Ibig sa sulong sa simbahan. Napamagani mga pulo nga pagka makapamalikas mata. Ako musulti ko ana mga igsoon na naman. Dili man ako pwede mga igsoon apa kay gitawag nga pastilan. Usa ka mensahidor mga kaigsunan diya sa Katilingban. Nindot kaayo sang introduction gawali nya kadlawon, dili ra nako i-mention. Ang iyang wali mga igsoon naghiskot og damgo. Unya ang iyang wali wala po'y bersikulo kapitulo kay damgo man. Unya sa dihang naglami ng mga igsoon kay ang mga katawhan na minaw lagi nawala ang tulo kay wali dalang murag dili na haom diya sa minsay Ginoo. Sa katapusan kaniingon man ay pastilan kay damgor man di ay. Ayay. Alagat kas Ginoo dapat imo pinulungan bantayan. Niingon ko mga pastor nga mga marites na pastilan naman hinuuntaan ni. Usa ka pulong mga igsoon guba ang imuhang pagkatao. Alagat kas Ginoo. Kusog ra kay kag mamalikas ibin sa gawas o di kalaga sa Ginoo. Unang sa diha sa komunidad mga igsoon, paminaw na ko nga murag dili na mao ay musibat man. Sipat ko eh. Tinuod pa ko na likay. Kaysa ikaw na hinuoy sumsuman mo ingon man ang ay pastor ninyo. Katistis man lagi. Hello, nakuha na to. Ingon diri maisod tanawa na kun higugmaa ang kaalam og himuon kaniyang bantugan. Hupti kini o pasidungkan kaniya. Kisa may magpasidiog nimo ang Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi karon. Kala pinasa tanan nga namin sa FM radio. Nga manghinaot ko nga doon na tayo makatunan. Doon na tayo mapupo nga pagtulunan sa atong kinabuhi. Kay Biblia gyud atong gibasa. Biblia atong gitun-an uban ang kaalam gikan sa Ginoo. Dili kaalam nako. E makunsa man ni atong edukasyon dinhi sa Katilingban mga igsoon. Kung wala ko gigihas Ginoo, wala oy. Garpura unya imo maghari. Moingon man ka sila kada mga pastora wa man ay nahuman. Magarpo man ka. Butaas man ang imuhang fried chicken.
Ayaw. Kaya ang tanan nga naani mo kinabuhi. Usa ka amigo na to, ingon siya, Pastor, nagkasulay na ko nag-bilyonaryo. Dato na ko kayo. Usa pa may ako panginhanglan. Layhan ko mutabang sa kong isikata. Layhan kong ang uban sab nga masinsaman ako. Wow! Muna'y nindot pamalandungon. Even sa katilingban, even sa ministry, sa simbahan nindot na nga prinsipyo tao, prinsipyo na Ginoo. Kay dili gusto nga ang Dios, ikaw ug ako magpabiling mainutil sa tibuok katilingban. Dili gusto ang Dios mga kaigsunan nga naa ka kanunay sa giyatak-yatakan kanunay sa mga tiil. Ikaw o ako kung layhang mauswag sa kinabuhi. Kaalam kay balo gikan sa Ginoo. Kay mao na imuhatod nimo kadaugan kasiguruhan, kauswagan, kausaban sa tagan sa kinabuhi dinhi sa katilingban. Ulata, paabota ang insaktong panahon. Kay nagingon sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadtos unahan, matag butang adunay kitagdan panahon. Ayaw lang pagdali so. Paabota kay mo abot na ang panalangin nga dili nimo damhon. Naay panalangin mga igsuon. Unsay giingon sa Lucas Kapitulo 16 versikulo 10 kadto sa 11, diha sa 11 pasahan na. Ganiingon diha. Di magani ka kasaligan sa gagmayng butang, kawatan magani ka sa gagmayng butang. Unsa pa kaha ang tinuod nga butang nga para unta nimo. Wow! Naaday tinuod nga butang nga para nimo. Gagi andam ang Ginoo nga iyang i-release para nimo. Apan ikaw ug ako wala nakatuman sa sugo sa Ginoo. Moinungdan ang mga butang nga gititigan sa Dios nga para unta nimo giadto sa laing mga tawo. Hello. Salamat sa Ginoo sa inyong mga tinapod. Pag-abot ang mga igsoon, kung kay atong oras, nagdagan, o niya ako maning ihatag ang panahon ni DJ Jane. Isa pa doon man ro, alang sa mga greetings o mga pagpangumusta sa tanang mga follower of listener din sa Sinep. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaabot. Salamat sa Ginoo sa mga panahon na inyo ang gigugol aron ikaw o ako magkaton diya sa tinud-anay sa mensahe Ginoo. Ayaw kumpiyansa sa imong palibot, ayaw kumpiyansa sa wala og tuo sa mga sugilanon na dili haog sa balang kasulatan. Pag-ampot ang mga iso. Atong pamanandungan ang mga mensahe Ginoo ang ginaot ko ato tingog saktan. Inyong ubos nga lagan kanunay nagtug-an sa insakto o tanaw, tataw o klaro kayo mensahe Ginoo hinagi sa balang kasulatan. Wala ko'y lain nagitinguha. Wala tay lain gitinguha ikaw ug ako magkahiusa diya sa pagpangalagan sa Ginoo. Pag-ampot ang mga iso. Labing gamahanan og mahigugma ang nga Dios kaman. Ingatag na og dapit sa kabuntagon o Dios ngay maghihatag ka namo. Salamat o Dios sa kadaugan kasiguruhan pag-amping sa imong kinabuhi. Bisan pa masatibok na kong panimalay sa amo ang mga anak, sa mong tulog ka mga anak sa kukugangan. Sa tanang kaigsunan hinay sa balo, dapit sa Pilipikan, hidit by Pastora April may akapturan. O sa tanang kaigsunan diha sa dapit sa Kampi o Dios, ikaw magkapanalangin kanila. Supply sila, tagbuas sila nga mahimo silang panalangin sa upang katawan. Gamita o Dios ang ilang kinabuhi nga mahimo silang kapananginan. Bisan pa man o Dios kung mga pag-ampo sa tanan karon namin sa FM Radio sa 95.3 o sa nagawas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao. Ikaw o Dios magapanalangin. Ikaw o Dios magausap sa mong kinabuhi kanunay na pinagi sa balang kasulatan kami magkaton na ikaw ang Dios witag iya sa mong kinabuhi. Salamat o Dios bisan pa man sa akong mga igsoon sa Manila. Bisan pa man sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario doon na sa ibukat nga problema apan nasa ako o Dios o akong ituan nga doon na kay pamaagi niini tungod kay walay kausapan o walay pagkahubas ang imong pamaagi tungod kay gamahanan ka nga Dios lamang
naghulat ka sa among kinabuhi o Dios, ang among kinabuhi na ma-inline kayo sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos sa tanan ko sa nagapaambit ni mga programa. I declare blessing sa mga tapusan. I declare prosperity, Amahan. Labaw sa tanan sa kinabuhi sa akong wife o Diyos nga nakaroon sa Saudi Arabia. Ang pingi, proteksyon ni ang iyang kinabuhi, ipahilayo sa bisan kung saan katalagnan. Bisan pa man kanamo o Diyos ng iyang pamilya ang imong dapit Lord. Tabuni, Lukobi, Silio sa imong hamiling adobo. Labaw sa tanan sa mga isunan dini sa dapit sa balong, dapit sa politikan. Bisan pa man o Diyos sa tanan imong mga alagad, sa tanan mga pastor, mga pastora. Ado na sa obligasyon, ado na sa commitment ikan kanimo Ama. Ado na sa kaakuhan aron sa pagserbisyo o pagtudlo sa balang kasulatan. Salamat o Diyos kaalam kahibalo nga langit nun na kami magpabilin sa imong mga saad. Saad nga way pagkaubas o Diyos, saad nga way pagkabako. Salamat o Diyos bisan pa man kung mga pag-ampo anak kanimo Amahan. Sa tanang adunay mga problema, sa tanang adunay mga balatian Lord, waa gikan kanila ikan sa ilang lakalapa ngadto kayo sa pinakaalam pulo. Kadaugan kasiguruhan na alang gid kanimo Amahan. Kompleto nga kaayuhan ikan sa mga balatian. Ug ako kinihingilan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing mag-abot sa mata ko sa niya itong nagatuman kung nagmatinobanon kung nagkinaboy sumala sa imong mga pulong Amahan. Doon mo gimaya nga nalagod kanimo ang tanan. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Candelario o ba ni Pastor Russell o Diyos uban silang duha ka mga anak. Isa pa man sa among General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasawa, kung mga pag-ampo ng anak kanimo. Lord, ikaw mga panalangin, magsupla ikaw sa tanan nila mga Panginoon. Isa pa man sa kinabuhi ni Pastor Paraguya Amahan, na hiusan ining mga dapit Lord. I declare blessing sa mata ko sa isa pa man sa dapit ko Diyos sa fuente Amahan. Ako mga pag-ampo ng anak kanimo. Gamitan imong magkatawan, gamitan imong matinud-anon nga mga alaga, ni naghinapos nga mga Panginoon. Dugog himaya anak lagi kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mga ingon. Amen. Amen. Ang atong oras mga igsoon na nasa kapinagod mga igsoon ako ning hatag sa atong DTJing ang panahon alang sa mga greetings. Adlaw karon nga Sabado pizza 3 sa Agosto sa tuig 2024. Manginaot kung aduna tay nakapunan, aduna tay napupo kapag tulunan kapahi sa pulong. Magpabilin ta sa iyang saan, stay pabilin, stay with God, don't quit. Kinahanglan mapabilin ta sa saan sa Ginoo. Ayaw ang pagundang, ayaw pag-atras, kaya ang kadaugan, kasiguruhan, nag-abang na sa pultahan, ikan sa Diyos. Inyong ubos nga lagat, inagtag na ulapit sa kabutagon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa usap sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend Gideon Candelario, yan sa inyong ubos nga lagat, manabilit sa pag-ingon. Inyong ubos nga amigo Dennis Kangina sa FM radio sa 95.3 o sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa tibok kalibutan o sa laing mga nason, inyong ubos nga lagat, Pastor sa Candelario, mga isang manabilit sa pag-ingon. Ang karasa sa Diyos kung ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo mag-auban sa tanang mga balaan di ka nang masaha alas 6 25 na sa sayong kabuntagon may pagpangapi although magkaiso na akong kape tingali na bugnaw na wala pa ko magsugod may eksol diinom tagamay kape para sa ato ang istibago wow anak salamat sa Ginoo salamat sa inyong pag-igauban o mga lawa mag-uban-uban tagihapon kasamang tag na sa samang higayon. Ang ato nga programa, ang imong pulong walang parahan sa akong mga team o kahayag sa akong alagyanan. Ang inyong kusgalagad kanon ay naghatod. Kung tatapong klaro kayo, pinagi sa balang kasulatan ng atong ikopo ni Maison. Ang Ginoo mag-ampi ka nato, ang Ginoo magapanalangin, magapuntik sa pag-supply sa tanan nato mga Panginoon. Labi na sa inyong pagsiro pagpaambit sa mga programa, ikan din ang mga natin. God bless. Bye.